Ang pulong sa Dios nagalihok ug ang pulong sa Dios nagalihok nga gamhanan labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, umutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan naggipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamataro. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments, for length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. In preparation for our study of the word of God, the next few moments will be devoted to silent prayer. Magampo kita sa hilom, ikaw nga magtutuo ni Kristo, giginahanglan ang imong paghingalan, imo lang ipadayag ngadto sa Dios sa imong gibuhat nga mga sala ug kini pasayloon sa imong pag-angkon nga ikaw nakasala. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, ang imong pagabuhaton dili ang pagkumpisal kundi ang tuo nimo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Aron ikaw makasalmot na sabi ning atong pagabuhaton ni ining higayuna busa magampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of your word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of your plan, your purpose, your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of your word. We recognize, Father, that there is no substitute to your word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. Thank you again, Father, for your faithfulness. Thank you for providing for us this portion of your word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul. For we ask it in Christ's name. Amen. Aniya na sab kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya kita sa ubos sa grasya sa Dios. Gipabuhi pa kita tungod sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya o grasya. Dili kita takos din. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Tungod kay kini grasya man. Atong pag-isgutan ni ining higayuna ang bahin sa Dios ug ang iyang plano. Mao ni atong uluhan sa atong pag-isgutan ni ining higayuna. Una sa tanan, ang kaliwatan sa tao gibuhat uban sa tuyo nga mopahimo sa usa ka personal nga relasyon sa Dios. Gibuhat sa Dios si Adan ug si Eva nga hingpit, perfect. Wa sila'y tawhanong sayop o kadautan ni sala, wala.
iya silang gibutang sa hingpit nga kahimtangan dito sa hardin sa Eden. Din na sila diretso o adlaw nga pakigsandurot kaniya. Matud pa kana sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 8. Gihatagan sila sa Dios og kaugalingong kabubuton, free will, ang kagawasan sa pagsunod o pagsupak. Samtang magpadayon sila sa pagsunod sa Dios, sila magpabilin nga may pakig-ambitay kaniya. Ug nga anaa sila sa kahimtang sa hingpit nga pagkawaysa. Apan sa dihang nakasala sila, gumikan sila pagsupil sa kabubuton sa Dios. Diha mitungha ang usa ka babag, ali nga nagabuwag sa tao ug sa Dios. Naputol gilayon ang relasyon sa kaliwatan sa tao ug sa Dios. Ang hingpit nga pagkaguba sa maong relasyon. Gikan sa pagkalaglag ni Adan hangtod sa katapusan sa kapanahunan, way bisag kinsang tao ang makabungkag sa nasoyng babag. Kini nga babag o ali, di maagian ug dili madaog. Way tawhanong kusog o gahom ang makabuntog, makaguba nining maong babag. Sanglit ang tanang tao, na tao man nga patay spiritual, ug nga nahimutang man sila sa pikas nga bahin sa nasoyng babag. Samtang ang Dios nahimutang man sa pikas nga bahin sa maong babag, wa gyoy paglaom kining gisgutan nga pagkabuwag. Wa. Apan tungod sa pagkasayod sa Dios sa tanan, because of His omniscience, iya kanunay nasayran nga ang kabubuton sa tao mupahilayo kaniya gikan sa iyang magbubuhat. O gumikan niya na didto sa kaniadtong wa pa ang tanan, ang Dios nga Amahan mimugnag usa ka hingpit nga plano aron mao kini ang mutangtang sa bawag pinaagi sa buhat sa kaluwasan gigihimo ni Jesucristo didto sa krus. Kining naasoyng plano nga agig pagpakita sa grasya sa Dios ngadto sa nalaglag nga Adan, ingon man ngadto sa iyang mga kaliwat nga mga kaliwatan sa tao, nabahin kining planuha nga tustuto. Unang bahin, kaluwasan alang sa dili magtotoo. Ikaduhang bahin, ang magtotoo sud sa panahon, ning atong panahon. Ug ang ikatong bahin, ang magtotoo nga tuwa na didto sa eternidad. Ang buhat sa Dios diha sa unang bahin sa maong plano, nagsugod didto sa kaniadtong eternidad. Agi og pangandam sa kapakyasan sa tao, gisulbad sa Dios ang maong suliran nga babag ug ang sangputanan niini. Si Jesucristo ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad, gipili nga mao'y mutuman sa bahin sa kaluwasan nga plano sa Dios. Ang buhat ni Jesucristo nagsugod sa iyang birhen nga pagpakatao o gitapos dito ibabaw sa cross. Sa iyang pagkabanhaw, pagsaka sa langit o paglingkod sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Ang kang Kristo nga kamatayong spiritual agig puli kanato mga makasasalang kaliwat ni Adan, mao ang mibayad sa silot sa atong mga sala ug mao'y nagabungkag sa babag aron sa ingon ni ana ang kaluwasan gawas nun nga itanyag ngadto ni bisan kinsa nga mutuo kaniya. Ang taha sa tao sa unang bahin sa maong plano, mahitabo sa higayon nga mutuo kang Ginoong Jesucristo sa maong sa unang bahin sa maong plano, mahitabo sa higayon nga mutuo kang Jesucristo ingon nga manluluwas ang usa ka tawo. Sa ikaduhang bahin sa plano nga mao na ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi,
musugod gilayon human madawat ang kaluwasan ug matuman kini sa dihang magalihok ang Espiritu Santo sa sud ug pinaagi sa magtotoo. Ang ikatulong bahin sa plano magasugod sa dihang mamatay pisikal ang magtotoo o tingali sa panahon sa pagsakgaw, rapture, kung unsa man ang unang mahitabo, kana na gihisgutan sa 1 Tesalonica, kapitulo 4, versikulo 13 hangtod 17. Ang pagtangtang sa balaang, sa balabag, iya harang buhat ni Kristo. Gawas nining Diyos nung kasulbaran, ang kaliwatan sa tao magaantubang ragyod sa dayon nga paghukom ug pagkamhimulag gikan sa Dios. Juan 3:18 ug 36. Karon tong hisgutan ang komposisyon sa babag o ali. Agi og paghulagway atong tugutan nga ang maong babag adunay tisa nga lapok. Okay? Una, ang unang tisa mao ang ang tanan nakasala, wala makaigo og nahilayo sa himaya kinaiya sa Dios. Mga taga Roma 3:23. Ang ikaduhang tisa mao ang silot sa sala. Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Mga taga Roma 6:23 litra A. Ang ikatulong tisa mao ang pisikal nga pagkahimugso. Ang tao gipahimugso nga buhi pisikal apan patay siya espiritualmente. Nahimulag gikan sa og wala siya mahimo sa pagigambitay sa Dios. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Efesyo 2:1. Ang ikaupat nga tisa mao ang kalabot sa pagkamatarong sa tao. Bisag unsa kabuutan o kamaayo sa tao, ang iyang tawhanong pagkamatarong hingpit gayon nga dili madawat sa Dios. Sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugawong pahiran. Isaias 64 versikulo 6a. Ang ikalimang tisa mao ang kinaiya sa Dios, ang Dios nung hiyas. Ang tao dili gayon makatupong sa hingpit nga mga hiyas sa Dios. Way bisag kinsa ang ingon kamatarong sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat ug maayo, wala bisan usa. Mga taga Roma 3:12b. Ang ikaunom nga tisa mao ang kahimtang sa tao diha kang Adan. Kaingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. 1 Corinto 15:22a. Ang pagkalaglag ni Adan ug ang misunod nga pagkamatay espiritual wa lamang maga-disqualifikar sa tanang tao sa pag-iumbitay sa Dios, kundi nagalimite usab kini sa kalungtaran sa kinabuhi sa kaliwatan sa tao. Now, atong isgutan ang dili mabuntog nga babag. Uban nining nasoy mga tisa nga gitipon og ngari kanato, ang gisgutang babag tinuod yung kining lisod mong tugon o bungkagon. Apan pinagi sa buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Jesucristo, gitumpag sa Dios ang paril o ali o gipusgay ang maong mga tisa niini. Unsa man kining sa? Okay. Ang sala mao ang bisag unsa nga nasupak sa kinaiya sa Dios o nagapalakaw gawas sa Dios ug sa iyang pagsangkap. Ang sala mao ang pagkahilayo sa pagkamatarong sa Dios, mga taga Roma 3:23. Ang unang sala nga nabuhat sa kaliwatan sa tao mao katong buhat sa pagsupil batok sa kabubuton sa Dios.
Apan sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay dautan, ayaw kamong kaon niini. Mao ka nagisulti sa Dios sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 17a. Sa dihang nikaon si Adan sa gidiling bunga sa kahoy, ang maong paglapas tuod midangat og usa ka dakong kaluhupang sangputanan. Kalukupan ba ingnon ta total kalukupang sangputanan alang sa kaliwatan sa tao. Ang maong una nga sala, ang original nga sala ni Adan, giisip o opisyalmente gipasangil ngadto sa kinatibuk ang kaliwatan sa tao. Sanglit si Adan mi representar man sa kaliwatan sa tao, mahimo kitang makabarog o malaglag uban kaniya. Sa dihang nakasala siya, nakasala usab kitang tanan tungod kay dinha man kita sa binhi ni Adan. Pinagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Mga taga Roma 5:19a. Hinukman kitang tanan dili tungod sa personal tang mga sala, kundi tungod sa original nga sala ni Adan. Ato usab nga napanunod ang kinaiyang makasasala ni Adan. Si Adan nahimong makasasala. Kita na tao nga mga makasasala. Ang kinaiyang makasasala na iyang naangkon, gipahid o napanunod sa iyang mga kaliwatan, nganhi sa matag usa kanato. Kitang tanan na nag-iya og pariho nga dunot nga kinaiya. Ratin, ingnon ta kinaiya, essence o character. Miabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo, si Adan, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa may kaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Sa dihang nakasala si Adan. Mga taga Roma 5:12. Mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan tungod kay ang paghukom sa sala ni Adan ginaisip man ngadto sa hulma pinagi sa tawhanong binhi nga mga kinaiyang makasasala inig kahimugso sa tao nga misangpot sa espiritual nga kamatayon. Agig resulta niini kitang tanan nangahimugso sud sa merkado sa mga ulipon sa sala. Ug magpabilin kitang mga ulipon samtang buhi pa kita gawas kon kita mudawat sa solusyon sa Dios labot sa sala nga mao ang kaluwasan. Ang duha ka Griego nga mga pulong, Greek, diha sa Biblia nga mao ang lutruo ug agorazo, gihuban kini og pagluwas. Ang lutruo, L-U-T-R-O-O, uban sa iyang daghang bahin, compounds, nagatumbok sa ideya sa pagpalit sa iyang daghang bahin, pagpalit o pagtubos, pinaagi sa pagbayad og presyo. Marcos 10:45, 1 Timoteo 2:6, ug Tito 2:14. Now, ang pulong agorazo. Ang agorazo naman, uban sa daghang bahin niini, nagkahulugan og paglukat o pagpalit sa kagawasan sa usa ka ulipon gikan sa merkado sa mga ulipon. Galacia 3:13. Ang bili nga gibayran aron sa pagluwas sa mga makasasala gikan sa merkado sa mga ulipon sa sala, mao ang pagkamatay ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. 1 Pedro 1:18-19. Ang kaluwasan mao ang basihanan alang sa pagpasaylo sa Dios sa tanang kasalanan. Isaias 44:22, Episo 1:7, Colosas 1:14, Hebreano 9:22.
ug ang basihanan alang sa pagkamatarong, mga taga Roma 3:24. Now, aron sa paglukat sa kaliwatan sa tao gikan sa merkados mga ulipon sa sala, gihukman si Kristo sa matang sala nga nabuhat o pagabuhaton pa sa kaliwatan sa tao. Segundo Corinto 5:14-15, 1 Timoteo 4:10. Now, ang pagtangtang sa suliran sa sala sa tanang katawhan, gitawag kini og doktrina sa walay kinutubang pamasaylo, unlimited atonement. Siya maong halad aron mapasaylo ang atong mga sala, mga magtotoo ang but pasabot, ug dili lang kay ang ato ra kundi ang mga sala usab sa tanang tao. 1 Juan 2:2. Gumikan kay si Kristo man ang mipas-an sa mga sala sa kalibutan dito sa cross. Ang kaluwasan mahimo nang maangkon sa tibuok kaliwatan sa tao. 1 Pedro 2:24. Apan ang kaluwasan epektibo lamang alang niadtong motoo kang Kristo. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Now, dito sa Harden sa Eden, dinay usara ka kahoy ang gidili ngadto ni Adan ug sa babae, ug ang silot nga gipahamtang tungod sa pagsupil sa mando sa Dios, gilatid nining musunod. Kon mukaon ka niini bunga sa maong kahoy, niya nang adlaw mamatay ka gayod. Ang buto-sabot niya na kamatayong espiritual. Genesis 2:17b. Now, sa dihang mikaon si Adan sa gidili nga bunga, wa siya mamatay physical. Namatay siya spiritually. Tungod kay gigamit man ni Adan ang iyang kaugalingong kabubuton aron sa pagsupak sa Dios, nawagtang ang iyang relasyon, iyang pakigsandurot ngadto sa Dios. Nawagtang. Ang pagkamatarong sa Dios, way sarang mahimo sa sala. Gawas lamang sa paghukom niini. Kaya ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon, mga taga Roma 6:23a. Ang utang sa kamatayong espiritual nga nabuhat sa unang linala nga tao, gipanunod kini ambog ngadto sa tibuok nga kaliwatan sa tao nga nagdag mabugat nga sangputanan. Kung wala pa ang buhat ni Kristo dito sa cross, ang kaliwatan sa tao mahiagom ra gyud sa dayon nga paghukom, pagkahimulag nila sa Dios sa kahangturan. Apan bisan pa niya na, wa gyud kita biyae sa Dios sa walay paglaom nga kahimtang. Wa ta biyae. Ang pagpuli nga kamatayong espiritual ni Kristo nagapapas sa mabugat nga utang sa silot sa salap. Bato kanato. Ug mitangtang sa ikaduhang tisa sa babag tali sa Dios ug sa tao. Ang pagpapas ning mong utang ginganlan og panghimayad, expiation sa English pa. Panghimayad. Ang pagpanghimayad, to expiate, nagkahulugan og pagpanas o pagtulid sa nabuhat nga kalapasan. Ang usa ka kriminal mohimong pagtulid ug pag-usab o sa paghinulsol sa krimen nga nabuhat pinagi sa iyang pagsirbe sa unsa may gipahamtang kaniya sa nga silot. Ug human sa iyang pagsirbe sa gipahamtang kaniya nga silot, ang maong binilanggo nakabayad na sa iyang utang ngadto sa katilingban. Apan kita ingon nga mga binilanggo sa sala, dili gayon makabayad sa atong utang ngadto sa Dios. Dili gayon kita makakabot sa sukdanan sa Dios bahin sa hingpit nga pagkamatarong. Ang silot sa sala, batok kanato, mo'y hinungdan sa atong kahimtang nga walay paglaom nga pagkautangan. Ang bugtong makahatag ug makasangkap sa hingpit nga bayad
Maura ang grasya sa Dios. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan pinagi sa paglansang niini dito sa krus. Kolosas 2:14. Silbi nga atong puli. Si Ginoong Jesucristo mismo mo misagubang sa silot sa atong mga kasalanan. Gihukman sa Dios nga Amahan kadtong maong mga sala, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas dito sa cross. 1 Pedro 2:24. Ang silot sa tanantang mga sala mao ang kamatayong espiritual. Ang bayad sa atong mga sala mao ang pagpuli nga kamatayong espiritual ni Kristo dito sa cross. Isayas 53:6, Tito 2:14. Ang pagpuli nga kamatayong espiritual ni Kristo nahitabo sa dihang gibiyaan siya sa Dios nga Amahan samtang gihukman siya tungod sa mga sala sa kalibutan. Marcos 15:34. Si Ginoong Jesucristo lamang ingon nga bugtong tao nga hingpit ang kalifikado sa pagbayad sa atong utang. Ingon nga tao nga walay buling sa sala. Si Jesucristo miadto sa krus o gihukman siya didto tungod sa atong mga sala. Siya mao ang karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Juan 1:29. Walay si bisag kinsa ang makatuman sa pagbuhat sa kaluwasan. Si Jesucristo ra ang anak sa Dios nga walay buling sa sala. Sa paglitok niya og tapos na Juan 19:30a, gihukman ang iyang buhat. Gihuman, dili kay gihukman. Gihuman ang iyang buhat sa kaluwasan dito sa cross. Ang suliran sa silot sa sala gitangtang hangtod sa kangturan. Unya, human bayre sa hingbit ang atong utang. Si Jesucristo namatay physikalmente. Gibanhaw siya aron sa ingon niya na musunod kita kaniya sa pagkabanhaw. Agig kadaugan ta batok sa kamatayon. 1 Corintos 15:54 ngadto sa 58. Now, ang pisikal nga pagkahimungso nagadala kining pipila ka mga pagkuto, restrictions, ma-pisikal man o ma-spiritual. Si Adan nga hingpit sa sinugdan, gibuhat nga tulo kabahin, trichotomos sa Ingles. Trichotomos, tulo. Kinsa na nag-iyang lawas, na nag-iyang kalag, na nag-iyang tawhanong espiritu. Body, soul, human spirit. Ang kalag, ang soul, ang immaterial nga kinayas tao. Nagahatag sa tao sa rasyonal, moral, o kaakuhang pangrelasyon. Ang kalag, nagalangkob ni ining sunod. Paghimatngon sa kaugalingon, consciousness, self-consciousness. Paghimatngon sa kaugalingon, salabutan, ang katako sa pag-una-una, mentality, kaugalingong kabuton, ang katako sa pagpili, your volition or free will. Ang tawhanong espiritu nagasangkap sa katako sa pagsabot, capacity to understand, pagpatuhop o sa pagbahin-bahin sa mga espirituhanong pagtulunan, aron sa maong paagi, si bisan kinsa makabaton o pagkigambitay sa Dios. Sa dihang nakasala si Adan, nawagtang ang iyang tawhanong espiritu o nahimo siyang duha na lang kabahin, dichotomos sa in-English pa. Kinsa na nag-iya na lang siya lawas o kalag, duha na. Sukad na malaglag si Adan. Ang matang tao nga mahimugso din sa kalibutan, matao nga way tawhanong espiritu. Di lamang kana, nangatao kitang tanan nga buhi physikalmente apan patay espiritualmente.
Kini gumikan sa pag-isip kanato sa orihinal nga sala ni Adan. Busa, kita na nga tao nga way katakos sa pagsabot sa mga butang espiritual. Ug nga wa kita mahimo aron makabaton kita relasyon sa Dios. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili magtotoo, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi, pinaagi sa tawhanong espiritu. 1 Corinto 2:14. Apan sa makausapa, ang grasya sa Dios nagasangkap og katakos sa makasasala nga kaliwatan sa tao nga makasabot sa mga pagtulon-ang espirituhanon ug sa pagbaton og relasyon kaniya. Kini maangkon lamang pinaagi sa ikaduhang pagkahimugso, second birth, ang pagkatao pag-usab ug nga maangkon ang tawhanong espiritu. Matud pa kanas Juan 3:6b, ang gianak sa Espiritu, Espiritu Santo, Espiritu usab. Matud pa sa 1 Corinto 2:10, apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, mga doktrina, pinaagi sa iyang Santo, Espiritu Santo. Kaya ang tawhanong Espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa nitong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Diha pag yun sa 1 Corinto 2:12, wa nato dawata ang espiritu niining kalibutana kundi ang tawhanong espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Now, aron sa pagbaton og dayon nga relasyon sa Dios, aron sa paghimo kanatong buhi diha kaniya, gikinahanglan ang atong pagkatao pag-usab, ang pagkahimugso espiritualmente. Ang pagkahimugso espiritualmente o ang pagkatao pag-usab, buhat kini sa Dios nga dili kasagaran. Sa higayon nga ang tao mutuo kang Kristo, mupadayag siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang, ang Espiritu Santo muhimog tawhanong espiritu diha kaniya. Ug ang Dios nga Amahan muisip og kinabuhing dayon diha sa maong tawhanong espiritu aron sa ingon niya na mataw na siya pag-usab o mabuhay espiritualmente. Now, giluwas kita, matud pa kinis Tito 3:5, giluwas kita niya. Kini, dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya, pinaagi sa paghugas kanato, aron kita matao pag-usab, ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Pinaagi lamang sa pagpakatao pag-usab, nga mabungkag ang tisa sa kamatayong pisikal diha sa babag, sa maong balabag o ali. Sa nabantog niyang pakigko kabildo ni Nicodemo, nga mabasa ta diha sa Juan Kapitulo 3, si Jesus mibatbat sa kamahinungdanon sa paghimugso nga espiritual. Juan 3:1. Now, si Nicodemo, kinis Nicodemo sa kasakop sa Sanhedrin, ang magbabalaod nga pundok nga ginsakpan sa mga eskriba, Saduceo ug mga Pariseo. Ang mga Pariseo, mga relihiyosong legalista nga nagapaningkamot sa pag-angkog relasyon sa Dios, pinaagi sa ilang kaugalingong merito. Kung ilang tumanon ang mga tulumanon sa balaan nilang mga adlaw, ang mga Pariseo makutigyon sa pagtuman sa ilang mga ritual. Muhatag sila sa lapi, ngadto sa mga kabos, nga dayag sa publiko. Ilang yung ipakita sa publiko. Inubanan sa tumang pagkamapasigar buhon ug paghugyaw sa tuyo sa pagpakita sa ila kunuhay nga pagkamangyatagon. Ang ilang mga naong
magapakitag panagway nga labihan pagkabalaan. O ang ilang makidiyos nun nga kunuhay nga mga binuhatan naganda og paghalad nga balaan. Kung mutambong sila sa mga seremonya sa templo, ang mga Parisiyo magauna gyud sa linya. Magaday nga may kinakusgan og tingog. Kinadugayang muampo ug mutuman sa mga sagradong ritual sa paagi nga makarkulong makadani og maayo sa pagtagad. Sa ilang sayop nga pagtuo, nagadahom sila nga madawat sa Dios ang ilang kaugalingong pagkamatarong. Isaiah 64:6, Mateo 23:28. Ingon nga makugihong Parisiyo, si Nicodemo muampo og kapito kahigayon matag adlaw, 7 times, ug mutambong sa templo makatuo kahigayon matag adlaw. Siya ang paniingnan sa mga Parisiyo. Matarong sa kaugalingon, moral, mapahitason, mapaaron ingnon, mga maot ug legalista. Bisan tuod og labihan niya sa pagkarelihiyoso, dili siya luwas. Si Nicodemo usa niadto mga dili magtotoo nga gihulagway ni Jesus diyan sa Mateo 23:27 nga mga lubnganan nga binintalag puti, manindot tanawon sa gawas. Ang duha ka mga tulumanon aron mahimong Parisiyo mao ang pagkahingpit sa gawas ug ang mga maayong binuhatan. Apan sa sulod siya puno sa mga bukog sa mga patay. Ang usa ka relihiyosong dili magtotoo maglisod pag-ayo sa pagsabot sa mensahe sa kaluwasan nga grasya pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Episo 2:8-9. Labihan ra nila sa pagkadot sa pag-angay silang kaugalingong paagi sa pagbuhat ug maayo. Nabutahan sa ilang kaugalingong kahiwian. Ubos ang ilang pagtan-aw sa uban tungod kunuhay kay diyutay lamang ang makakabot sa pagtuman sa sukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Naualang sa Dios ang mga kasalanan sa mga relihiyosong tao sama ka salawayon sa kasalanan sa mga dili relihiyoso, mga taong immoral. Pananglitan, ang litag sa pagkamapahitason usa kini sa 7 kalabing gipanghimaraot sa Dios nga matang sa sala. Proverbio 6:16 ngadto 19. Tiaw mo ang imong pagpaningkamot sa pagdani sa Dios pinagi sa imong sarang mabuhat, inay ang imong pagkadani sa unsay nabuhat sa Dios alang kanimo pinagi kang Kristo. Ang ngalan nga Nicodemo tuod usa kini ka Griego nga pulong, Greek word alang sa magmamando sa mga katawan, leader. Og sa tinawhanon nga pagasulti usagyod kadto siya nga madanihong pagkatao. Bisan tuod kung ang iyang kinabuhi natingob sa pagtinguha og personal nga gahom, ang pagbuhat og salingkapaw nga mayong binuhatan ug ang iyang pagtuman sa gibaod nga mga ritual tingali kadto si Nicodemo giambot sa pagduha-duha kung kadtong tanan niya mga binuhatan igo na. Sa dihang namatikdan niya anam niya kamatikod ang katalagsaon sa gahom ni Jesus, nagtinguha siya sa pagsuta sa tinubdan niini. So nakikita si Nicodemo kang Jesus. Usa ka gabi ni ana, miadto siya kang Jesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Matud pa sa Juan 3:2. Dinhay pangagpas nga mitunga nga kining kang Nicodemo nga pagpakigtagbo kang Hesus usa ka hinilom nga pagkikita.
Kay kinigod si Nicodemo, labihan sa pagkaokupado siyang adlaw-adlaw nga mga kalihukan siyang relihiyon. Nga tingali, wa siya igong panahon sa pagpakikita ni Jesus sa panahon sa adlaw. Sa iyang paggamit sa titulo nga rabay, gituyo ni Nicodemo paggamit ang maong titulo agi og pagpalanaba sa Ginoo. Sa iyang pagsulti og nasayod kami, but niyang hatagan o gibugaton ng iyang madungganong kaligunan ingon nga usa ka Pariseo. Bisan tuod og bag-o pang miangkon si Nicodemo sa pagkalantip sa salabutan sa Ginoo bahin sa akademya, wa siya mainteresado kung unsay nahibuan ni Jesus, kundi sa unsay iyang ginabuhat. Kung nakadungog man o galing siya bahin sa mga milagro o nakasaksi gyud siya niadtong personalmente, si Nicodemo mas naintriga sa mga katingalahang buhat ni Jesus kaysa iyang mga pulong. Ang matuod nga katuyuan sa mga milagro ni Jesus mao ang pagdani sa mga tao sa pagpaminaw sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Pinagi sa iyang mga milagro, gipunting ni Jesus ang pagtagad sa iyang kaugalingon, ang anak sa Dios uban sa dakong gahom. Mga taga Roma 1:4. Si Jesucristo mi pabangon sa mga tao gikan sa mga patay, pagpabalik sa panimuot, iyang giayo ang buta ug nakakita. Giayo niya ang mga bungol ug nakadungog. Ang iyang pagawa sa mga demonyo gikan niadtong gipangpuy-an og mga demonyo, pag-ayo sa mga bakul ug nakalakaw. Kung mao pay tuyo ni Jesus ang paghimo mga milagro aron lamang sa paghupay sa pag-anto sa tao, nan iya untang giayo si bisag kinsa nga iyang ikahibalag. Apan wa kadto niya buhata. Gikan niya tong iyang mga milagro, si Nicodemo miila kang Jesus nga gikan sa Dios ingon nga magtutudlo. Si Nicodemo mipuno sa pag-ingon og way bisag kinsa ang makahimo pagpadayon sa paghimo niining maong mga ilhanan nga imong gipakita gawas ko ng Dios ana uban kaniya. Bisan tudog miangkon si Nicodemo ni Jesus isip magtutudlo nga pinadala sa Dios, wa pagyud kini siya makasabot sa mensahe sa maayong balita. Now, agig epekto niini. Si Nicodemo nagkanayon nga ang mga Pariseo nangatarungan nga kadtong maong mga talagsaong hitabo na atlan lang o buhat lang kadto sa kinaiyahan. Apan sa dihang nakapadayon si Jesus sa pagpamuhat niining naso yung mga dili kasagaran nga kahimuan, ilang naalinggat nga ang maong buluhaton nag-alam og kalisod. Ang pagpangatarungan sa mga Pariseo daw dili makapadani. Si Nicodemo napugos sa paghukom pinagi sa iyang pag-ingon og pinadala ka sa Dios ingon nga magtutudlo. Now, diya sa Juan 3:3, si Jesus mitubag kaniya og nagkanayon, sultihan ko ikaw, walay makakita saging harian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usap. Nagumikan kay namatikdan man ang tinuod nga tuyo ni Nicodemo, gikasahan kini siya ni Jesus. Unya gidiritso ni Jesus sa pagbutyang kaniya ang maayong balita nga nagpadayag nga kini siya si Nicodemo dili gayon makasuod saging harian sa Dios hangtod nga siya mataw pag-usap. Nagigsulti si Jesus sa tao nga dinha kaniya ang matag pagdaig sa relihiyon. Si Nicodemo nakaangkon sa daghang pag-uyon o pagpasidungog kaniya gikan sa mga tao, apan gipapugwat kini ni Jesus uban sa pag-ingon kaniya nga dili gayon siya mahilangit gawas kung mataw siya pag-usab. Kining maong balita makapauknol gayod sa tao.
nga labihan sa matinuoron sa pagkinabuhi nga takos ngadto sa gingharian sa Dios. Now, hinumdumi ang prinsipyo. Ang pagkahimugso pisikal, bahin kini sa babag nga nagabuwag sa tao sa Dios. Si Nicodemo na tao nga buhi pisikal, apan patay espiritualmente. Dinha siya lawas nga may kiniyang magasasala og tawhanong kalag, apan wa siya tawhanong espiritu. Ang hukom sa original nga sala ni Adan, ginaisip na ngadto kang Nicodemo sa hustisya sa Dios sa iyang pagkahimugso. Ang tanan niyang mga igpanulob ug mga maayong buhat, way bisag usa kanila ang makaluwas kaniya ni makahatag kaniyang espirituanong kinabuhi. Si Jesus wa mosulti kang Nicodemo nga ang mga ganghaan sa langit bukas alang kaniya tungod kay nakatigom naman siya ubay-ubay ka mga maayong buhat, mga pag-ampong publiko ug mga medalya gumikan sa daghan niyang tinambungan sa templo. Sukwahi niya ng tanan. Si Nicodemo gipahibaw hinuon nga di siya makasud sa gingharian sa Dios gawas kung mataw siya pag-usab. Gawas lamang sa Dios ug sa iyang mga balaang manulunda, gipuy-an lamang ang langit niadtong nakaangkon og kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang ug nakadawat na sa pagkamatarong sa Dios. Sa dihang ang tao mataw pag-usab, maura ka na higayon nga iya nang makita ang gingharian sa Dios. 2 Corinto 4:18. Si Nicodemo, bisan pag-usa siya ka moral o relihiyoso nga pagkatao, wa gihapon makasabot nining maong espirituhanon ng kasayuran. Wa. Gibutyag gyud niya ang iyang tubag sa way panagana. Matod pa ni Nicodemo ngadto kaniya, unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tiguang na. Magasuod pa ba diyan siya sa tiyan siyang inahan aron magpagkatao pag-usab. Nautan na kini ni Nicodemo 1:3-4. Kining mao nga bersikulo hingpit gyung nagulagway sa pagkabuta sa usa ka relihiyosong dili magtotoo ngadto sa espirituhanong kamatuoran. Tungod kay wa man siya tawhan ng espiritu, si Nicodemo wa gyoy katakos sa pagsabot sa mga espirituhanong butang. 1 Corinto 2:14. Gipakaingon gani niya nga ang tao kinahanglang mataw pag-usab physikalmente ug nga buot niyang masayran unsaon kining pagiha. Mitiyo-tiyaw pa man gani siya sa pagsugyot nga kinahanglan day musod pagbalik ang tao sa taguangkan. Nasayran ni Jesus nga kining tawhana nagpangita sa kamatuoran. Kay kun wa pa, di na unta kini siya muanna kaniya. Aron iyang matabangan kini si Nicodemo pagsabot unsaon sa pagpakatao pag-usab, si Jesus miindig sa kalahian sa pagsugod kinabuhi sa tao sa unang pagkatao ngadto sa pagsugod sa espirituhalong kinabuhi sa ikaduhang pagkatao o gitawag og pagkatao pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kung mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Juan 3:5 gidugangan og italics kini sa kun imong basahon gyud. Kung isgutan sa balang kasulatan ang tubig, anay uban nga muna-una dayon og bautismo. Apan ang tubig adunay kapid-an ka lain-laing gipasabot. Kung maghisgot man ugaling og bautismo sa tubig, ang kinatibuk-ang kahulugan nini ipapiho gyud. Hinuon nining maong teksto dili bautismo ang gisgutan. Ang tubig gigamit sa balang kasulatan agig sumbingay aron sa pagpakita ni ining musunod. Una, kaluwasan. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Isaias 55:1a. Giulagway dinhi
nga giuhaw ang usa ka makasasala ug nga mudangop siya ni Kristo aron siya maluwas. Juan 4:14. Duol kamong giuhaw ug kadtong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Pinadayag 22:17b. Ang ikaduha, ang Biblia o ang pulong sa Dios, Ezekiel 16:9 o itanding ito sa Episo 5:26. Kung pagagamiton, ang pulong sa Dios maghahatag og espirituhanong paghinlo nga makapahimong tamis sa mga mapait nga kasinatian. Exodo 15:23-25. Ug nga magadala kinig pahulay ug pagkahayahay. Salmo 23:2. Ang ikatulo, ang Espiritu Santo, Isaías 44:3, tandi ngadto sa Juan 7:38b ngadto sa 39a. Gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang ipasabot ni Jesus niini mao ang Espiritu sa Dios. Now, diha sa Juan 3:5, si Jesus migamit og tubig og espiritu. Tubig og espiritu, water and spirit. Aron sa paghulagway og physical nga pagkatao, ingon man espirituhanong pagkatao. Ang sinugdanan sa tawhanong kinabuhi sa tao, ingon man ang sinugdanan sa espirituhanong kinabuhi. Ang pagkatao pinagi sa tubig, nagapapunting ni Nicodemo sa iyang pagtutok sa usa sa mga kasinatian sa proseso sa paghimungso sa tao. Sud sa taguangkan sa usa ka inahan, ang binhi nga miturok niini giliminan kini manipis nga putos o gilibutan siya sa gitawag sa Ingles og amniotic nga fluido, usa ka matubigon nga liquid mahimong sa dili pa o ka sa panahon nga magbati ang usa ka inahan nga gitawag og amniotic sac mubusdik ug ang tubig mubuhagay. Isip manggialamon nga pagkatao. Kinis ni Nicodemo ana ay pipilak sa ana ay pag-ila sa kalabutan tali sa tubig o sa pisikal nga paghimungso, ang pag-iisip sa kalag nga may kinabuhi ngadto sa biolohikal nga kinabuhi ug ang sinugdanan sa kinabuhi sa tao. Ang kaamgid tali sa pagkatao pinagi sa tubig o espiritu nahimo na dinhi nga dayag. It's visible. Maingon nga usa ka tawo kinahanglang matao aron kini makadawat og tawhanong kinabuhi. Mao man usab ang usa ka tawo kinahanglang matao pag-usab aron makadawat og espirituhanong kinabuhi. Ang pisikal nga pagkatao, physical birth, mao ang sinugdanan sa tawhanong kinabuhi. Ang espirituhanong pagkatao mao ay sinugdanan sa espirituhanong kinabuhi. Klaro naman tingali na. Ang espiritu dinhi may kalabutan sa Espiritu Santo. Ang katungdanan sa Espiritu Santo ngadto sa dili magtotoo mao ang paglihok silbing tawhanong espiritu ug paghimo sa maayong balita nga masabtan. Way makasabot sa plano sa kaluwasan o maluwas gawas lamang pinagi sa ministeryo sa Espiritu Santo. Ang diagrama nga Z diagram nagahulagway giunsa sa Espiritu Santo sa paghimong tataw, tinaw o masabtan ang maayong balita ngadto sa usa ka dili magtotoo kinsa usa ka patay spiritualmente. Na kamo nga nakasuhito na niini atong ihulagway nimo ang litra nga Z. Litra nga Z anaa diha sa tumoy maayong balita. Unya dito sa pikas ang Espiritu Santo mulihok silbing tawhanong espiritu to serve as spiritual or spirit, human spirit, okay? Unya mo ambog kani ngadto sa kalag, soul.
Ug dayon na pinaagi sa paggamit sa iyong pagtuo na tao pag-usab ang usa ka tao. Mituo man siya ang pagkabuhat sa tawhanong espiritu. Mao kini ang paagi sa katao pag-usab. Now, ato kining ipadayon sa sunod nga higayon kay daghan patang pagahisgutan. Dinhi lang nato una kini hunungon o kita padayon ini o gidapit ka sa padayon sa pagsunod ning atong ministry aron imo yung matuhog ang mga lintunganay nga abot ipasabot sa Dios sa iyang mga pulong o alang lang kanimos imong kaayuhang espiritual kay wa may pugsanay narana nimo dawat ka ba o di basta mao kini ang lihok sa Espiritu Santo ay ang ministeryo wa kita atuan niini kay kini grasya mang tanan. So again gidapit ka sa pagpayuban sa pagpadayon sa pagsumpay ni atong gisgutan nga plano sa Dios. With your heads bowed and your eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. Now, this is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It is a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity? Well, Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship. Ang balang kasulatan nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat, ang tanang mga buhat way labot kini sa imong relasyon ngadto sa Dios. Ngano? Because you are a sinner o sa ikaw ka makasasala. Because you are not perfect as God is perfect. Because ang hingpit nga pagmatarong sa Dios has to reject unrighteousness and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, bisag unsa kadaghan sa imong pagabuhaton ng mga ayong binuhatan, that's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. Siyara. And how does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason, usara gyud, katuyo, pagpakamatay, to die for you. To die for every member of the human race. Why ibali niya whether people rejected Him or not? He died for them. Grasya ka na sa Diyos. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, ang tanantang mga sala, all the sins of mankind to Christ. He took all of our sins upon Himself, and when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Ang kamatayon is spiritual death. Ang sala, mao ang spiritual death. Sin is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.